Nahimong sadya ang pagsaulog sa grand opening sa 15th Kulitangtang Festival sa Tantangan, South Cotabato. Nakisadya sab sila Kapuso stars Carla Abellana ug Jake Vargas nga nahingangha sa mga produktong paso sa buong lungsod nga ilado isip Pottery Capital of South Cotabato. Atong silipon sa report ni Efren Mamak. Puno sa kalipay ang mga Kapuso fan atol sa grand opening sa 15th Kulitangtang Festival sa Tantangan, South Cotabato nga gipahigayon sa parke ng Tantangan sa maong lungsod adlawng Martes. Sanglit nakisadya kanila si Kapuso star Carla Abellana kinsa mikanta sa mga fan. Nagpakilig sa pinaagi sa pagkanta ang usa sa cast sa GMA's family sitcom Pepito Manaloto nga si Jake Vargas. Ganda yung mga ngiti nila, tapos malakas sila pumalakpak. So halatang nag-enjoy po sila ng husto. Kaya nakakataba po yun ang puso namin lagi dahil mainit yung pagtanggap po sa amin lagi. Ilang beses sa amin pabalik-balik dito pero ganun pa rin sila kagalak and kasaya kung paano kami nakikita. Sobrang happy kami. Gipasigarbo sab sa munisipyo sa Tantangan ang pagkailado ni ini isip Pottery Capital sa South Cotabato. Gani kini ang bida sa kapistahan, ang mga mabulokon nga mga paso nga sagad ginahimong flower vase. Usa sab kini sa mga adornment sa bahay kubo nga pa-contest sa kapistahan gawas sa mga produktong agrikultural. Tungod ni ini, nahinga nga sila Kapuso star Carla ug Jake sa katakos sa taga Tantangan. Gani matud ni Carla, tig-kolekta matud pa ang yang lola ni ini kaniadto. Dahil pinalaki po ako ng lola ko, kahit pa paano, it reminds me of yung how I grew up na nangongolekta siya ng mga ganun. Hindi man po galing dito, pero may isa po yun sa mga kinahiligan niya noon. Samtang nakasinatisab sa paggama ni ini kaniadto si Jake, dili matud pa sa yun ang paghimo ni ini. Hindi siya basta-basta kailangan, may level siya, tapos kailangan yung kamay mo may kung paano mo siya ibabalance, diba? Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.